Ang pulong sa Dios buhi og nagalihok nga gamhanan. Labi pang mahait kaysa espada nga luhay sulab. Ug mo dulot ngadto sa gitagbuan sa kalag o espiritu sa mga lutahan o sa mga kauyukan. Ug mutugkad sa mga hunahuna ug katuyuan sa kasing-kasing. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong. Aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Paningkamunti pagayo ang imong kaugalingon sa pagpakita sa tubangan sa Dios ingon nga iyang nahimutan. Usa ka magtatrabaho nga dili kinahanglan magkakaulaw, nga sa hustong paagi magapanudlo sa pulong sa kamatuoran. In Hebrews 11:6, without faith, no one can please God. Anyone who comes to God must believe that He is real and that He rewards those who truly want to find Him. 1 Peter 1:7-9. These troubles come to prove that your faith is pure. This purity of faith is worth more than gold, which can be proved to be pure by fire, but will ruin. But the purity of your faith will bring you praise and glory and honor when Jesus Christ is shown to you. You have not seen Christ, but still you love Him. You cannot see Him now, but you believe in Him. So you are filled with a joy that cannot be explained, a joy full of glory. And you are receiving the goal of your faith, the salvation of your souls. 1 John 5:3-5. Loving God means obeying His commands. And God's commands are not too hard for us, because everyone who is a child of God conquers the world. And this is the victory that conquers the world, our faith. So the one who wins against the world is the person who believes that Jesus is the Son of God. James 5:14-15. Anyone who is sick should call the church's leaders or elders. They should pray for and pour oil on the person in the name of the Lord. And the prayer that is said with faith will make the sick person well. The Lord will heal that person. And if the person has sinned, the sins will be forgiven. Before we start sa atong pagtuon sa pulong sa Dios, niining adlaw, sama sa anandan, gikinahanglan ang atong pagsusi sa atong tagsa-tagsa kakalag kung ano pa ba mga sala nga nahibilin. Kay kining mao mga sala nga itong nabuhat ng adlaw kung dili na ito isugid nga ito sa tubangan sa Diyos gamahan, kini mahimo lamang babag sa atong buhaton nga pagtuon sa pulong sa Dios. Busa, dili makatudlo ang balang Espiritu Santo kanato kung naa ka ng maong babag. Gikinahanglan ang atong paggamit karon ang prinsipyo nga mao'y pabalik kanato sa atong pag-ambitay sa Dios. Pinagi sa rebound technique sa 1 Juan 1:9 nga nagkanayon sa in English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. But for you, unbeliever, dili pa luwas, gikinahanglan ang imong paggamit niya ng imong kabubuton sa paghimo sa labing manungdanong desisyon sa tibuok mong kinabuhi, ang desisyon sa pagtuo kang Ginoong Hesukristo ingon nga imong maluluwas. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved.
Acts 16:31. Karon magampot ta sa hilom. Magampot balaan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo ninilain usab nga adlaw nga imong gipadangat kanamo nga buhi pa kami. Kini timailhan nga ang imong plano sa among tagsa-tagsa ka kinabuhi nagapadayon pa sa paglihok. Kining tanan gumikan lamang sa imong grasya, kaluoy, imong gugma. Uban ni kami karon, nini nga among pagpadayon sa pagtuon sa imong balaang pulong, pinagis pagtudlo kanamo sa balaang Espiritu Santo. Salamat ni among Bible study pinagi sa YouTube. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga subscribers, mga higala, mga followers, o atong mga sympathizers, uban ng atong mga igsoon diha kang Kristo, our fellow believers. Okay. Atong human noon, I think we can finish our study on this subject. Hypostatic union of the Lord Jesus Christ. Okay, kagahapon, naghisgot kita niining pagka-elected, predestined nato, o kini sa ato nang na tunan nga, they are reserved in heaven for us to be revealed in the last time. Now, kay ako kang giingnan nga atong kinabuhi din sa yuta, sama kini nga gigansilyo sa Dios. O na hinumdum ka pa mantingalin ining gansilyo. Hihimplo nga maggansilyo ka o kanabang scarf, sweater o uban pa, nga sa diha nga mabadbad lagi ang tumoy sa gansilyo, kini mo huslo ang tanan, di ba? Mo hinungdan nga, mainungdanon kaayo alang sa tao ang pagkasayod sa mga katalagman sa kasaysayan, the disasters of history. The will of God is objectively designed all for His own glory, alang sa iyang kabulahanan. Hinumdumi nga ang Diyos hingpit. He is perfect. Ang Diyos anay hingpit nga pagkatagbaw in all of His being God. Ang iyang kabubuton, ang iyang tumong, ang iyang plano, ang iyang tuyo are all perfect. Now, so Colossus 3:12 usab nagisgot. So, as those chosen, elected, eklektos, election and predestination. Kining duha alang lamang sa mga magtotoo. Di man eh? Unbelievers have nothing to do with these two things. Now, mato nga, kining election and predestination are reserved in heaven for believers to be revealed in the last time. And then we took up also Ephesians 1:3 nga naghisgot sa spiritual blessings. Ephesians 1:11, also we have obtained an inheritance. Ephesians 4:11, and He gave some apostles, some evangelists, and some pastor teachers. Verse 12, for the perfecting of the saints. And verse 13, till we all come in the unity of the faith. Now, adto ta sa 1 Pedro 1, versikulo 3. Blessed be the God and Father of our Lord, by the resurrection of Jesus Christ from the dead. Verse 4, to an inheritance incorruptible. Verse 5, who are kept by the power of God unto salvation, ready to be revealed in the last time. Now, by the way, diya sa nakalanayang libro sa Biblia,
panalitan diya sa mga maghuhukom, the judges. Kini sila mao ni mga maghuhukom. Sila si Othniel, mao ni una. Sundan kana ni Gideon. O niya ni Samson. Sundan kana ni Samuel. Mao ni siya katapusan sa mga maghuhukom. Og adto sa king, okay, sa mga hari, okay, si Saulo, mao to unang hari. Gisundan ni David. Nya misunod niya si Solomon o gisundan siyang ni Jeroboam. Now, by the way, there are two requirements nga ang usa ka tawo maluwas. Ang nag-una gyud ni ang iyang pagkasayod o pagkaibalo sa mayong balita sa kaluwasan, knowledge of the gospel. Kunyang ikaduha, ang iyang pagtuo lamang kang Kristo lamang. Mao ni gitawag nato activated faith. Now, kitang mga magtutuo, eklektos mga tinawag, elected and predestined. Now, ang Grigong pulong is kletos o kaleo. Okay? O sa English, invited, elected, appointed. Now, diya sa Roma 8, versikulo 29, nagkanayon ang pulong sa Diyos, foreknow. Kining foreknow din talks about predestination to be conformed to the image of His Son. Kitang mga magtutuo, gimanduan sa pagkinabuhi by faith o dili pinagi sa makita. Na nas 2 Korinto 5:7. Now, all believers are members of the royal family of God. Ikaw ug ako mga magtutuo, mga sakop na kita sa rianong panimalay sa Dios. So, we are to live as royalty. Pinagi sa pagsunod sa mga panginahanglan sa usa ka royal family honor code. Kay kita god ng mga magtutuo gimanduan ra ba to live as royalty, not as scums. Ang scums god mo ni opposite sa royalty. Now, as believers, we have been adopted by God pinagi kang Ginoong Kristo. Thus, we have been bestowed an inheritance, panulundon. Now, in Ephesians 1:5, it says, according to the good pleasure of His will. Hence, believers should learn God's will. Pinagi sa unsa? By studying God's Word. Pinagi ni atong ibuhat, adlaw-adlaw, pagtuon, pagkaton, pagtuo, pagdawat, o paggamit sa pulong sa Diyos atong kinabuhi. Kaya by studying God's Word, not only that we will know His will, kundili, maugmad ang atong pagtuo ngadto kaniya. Romans 10:17. And the more we love Him, musamot ang atong paghigugma kaniya. How do we love God? Nangutan ako nimo. Unsa man ato paghigugma ang Dios? Tubang by keeping His word. Mo na. Naman na sa pulong ni Ginoong Kristo. If you love me, obey my words. Obey my words. Now, saan mo pag-obey sa iyang words kung wa ka magtuon sa iyang words? So, na. We love God by keeping His word. God causes all things together for good. Na sa Roma 8:28. Kung yung isundan sa versikulo 29, for whom He did foreknow, He also predestinate to be conformed to the image of His Son, that He might be the firstborn among many brethren. Now, so God foreknows the future. He knows what you will decide. Nahibaw siya, ang Diyos, nahibaw. Kaya omnisciente gud siya. God's omniscience knows everything. Everything.
But God wants believers to make good and right decisions in life. Alang sa iyang kabulanan, for His own glory. You see? Dili siya mag-glorified kung mubuhat ka og dautan, maot, dili maayo nga mga desisyon. Ilhag yun na. Understand that. No. When believers make bad and wrong decisions, God is not glorified. Di man yun na. In Colossians 3:12, put on therefore as the elect of God, holy and beloved, bowels of mercies, kindness, humbleness of mind, meekness, long-suffering. Now, verse 10, and have put on a new man, which is renewed, neos kana sa Griego, is renewed in knowledge after the image of Him that created him. Now, timan ni gini, ayaw gini kalimti, ng Kristohan nung paagis pagkinabuhi, usa kini ka dili kasagaran nga matang sa pagkinabuhi. And as such, kini nang hinahanglan usab og dili pud kasagarang paagi sa pagtuman nini. Segundo Corintios 5:17, therefore, if any man be in Christ, he is a new creature. Old things are passed away. Behold, all things are become new. Ephesians 4:23, and be renewed in the spirit of your mind. Verse 24, and that ye put on the new man, which after God is created in righteousness and true holiness. O usab ayaw kalimot niya itong gnosis o epinosis nga itong ipangtunan. Gnosis means knowledge. Epinosis means wisdom. Now, bahin gani kaluwasan, it is faith in Christ. Acts 16:31. Now, on living the Christian way of life, it is Romans 1:17. We live by faith, not by sight. Okay? Dili na pinagi sa itong makita. Dili pinagi sa itong pagtuo. Now, ang matag kinabuhi, every Christian's life, gibasihan kini on a certain process which God has perfectly established. And we call this protocol. Okay? The new life nga gihisgutan Dias Colosas 3 Gs is to be lived by every Christian. Kinahanglan mo kini ang kinabuhion sa matag Kristohanon. O kini is executed in a thorough, accurate, and in a continuous momentum, utilizing the divine assets provided by God to every Christian. Isangkapan kita sa Dios. Walang katingali makaamgo kay wa maligi kay pagtuon sa pulong sa Dios. No, this is addressed to those who are negative, who have no time to study God's Word. You see? So, Romans 12:2, nakadayon sa, be not conformed to this world, but be ye transformed by the renewing of your mind. Ephesians 4:11-13, and He gave some apostles, kini nga itong isgutan din spiritual gifts na kini. He gave some apostles and some prophets and some evangelists and some pastors and teachers. Ambi mo, di ba ako kananginan nga ang Kristohanong pagis pagkinabuhi, usa kini ka matang sa panghuna-huna. The Christian way of life is a mental attitude life. Again, Romans 12:2, the very verse that talks about this. Every believer has to think divine viewpoint. Kay kining gisgutang divine viewpoint mo kini una-una ni Kristo. 1 Corinthians 2:16. Tanawa na diya sa Biblia. By the way, ang kabubuton sa Dios makatunan lamang pinagi sa iyong pulong.
You see? Ikinahanglan ang atong pag-ila sa iyang kabubuton. Kaya sa may imong gabayan sa mong pagkinabuhi kung wa kay pagtuon sa iyang kamatuoran nga diin ana nimo makatuni ang iyang kabubuton, iyang paymangno, iyang pasidaan, na diha tanan ang iyang tuyo, ang iyang paagi, protokol, ug ang iyang kabubuton na diha. Now, it is not through prayer that we learn God's will. No. Dili. Dili na mao ang protocol. You see. God did not design that. In fact, prayer is not a problem-solving device. Now, ba din as lista sa 10 problem-solving devices, wala man. So, that's not a problem-solving device. You see, supposing you pray to God that He will declare His will. Now, do you expect God to talk to you personally? Tawag sa telepono niya, and you would say, tawag ka ni mo cellphone ni mo, tawagon ni mo ang Diyos, kanya mo tubag ka ang Diyos nga. Now, here is God calling me. So He can declare His will. So is this possible? Yung utubag ang Diyos kanimo. Now the point here is that we only can learn God's will pinagis pagtuon sa iyang pulong, pagtuon sa Biblia. And it should be on a daily basis. Ato ginatagang emphasis. If it is not on a daily basis, it can only be good as gnosis. Gnosis, knowledge. Academic knowledge. Dili epinosis. Nga wisdom. Di man nga, only wisdom counts in the spiritual life, not knowledge. Not metabolized doctrine. Ang pasabot ng knowledge ra. Wa ma-metabolize, wa magaling. Hinumdumi, nga ang gnosis doctrine is only receptive comprehension. Kini nagpasabot nga masabtan lamang kini when it is heard but will not be retained and recalled. Dili. Di mo mahinumduman. Now, every day in our Christian life is decision making. Gusto? In fact, all of life is decision making. Ang tanan natong mga kalihukan kinahanglan og mga desisyon. Now every time we make a bad, wrong decision, unsa may resulta? Bad. Every time we make a bad, wrong decision, its consequence is bad. We become a loser believer because of that bad, wrong decision. Di man na gina. No, nang paghimog desisyon may nung danon bagayo. Panang nagunag yung may nung danong desisyon nga himuon imo kan ikaw dili pa magtutuo mao ang imong unsa gamit sa imong kaabot dos pagtuo kang Ginoong Kristo ingon nga imong maluluwas. That is the best decision that a man or a person can make in life. So, well, on the other hand, every time we make a right, good decision, unsay consequence, good. And then we become a winner believer because of that good, right decision. Thus, mo na, tungha, gihapon ka ng prinsipyo nga, produkto ra gyud ta kanunay sa atong desisyon. You see? Sabi nimo, Bible doctrine nga na-metabolize produces winner believers. But emotion, ang atong pagbati, produces loser believers. And Bible doctrine must be eaten and swallowed. Ang pasabot nga na-metabolize, gituuhan, gihangop, gidawat, okay, in order for it to be effective and to be utilized in our spiritual life.
Now, ang pulong sa Diyos raman, nagkanayon nga, be ye not only hearers of the word, but be ye what? Doers of the word. Di na kaigo lang kamaminaw. Kinahanglan imong buhaton kanang imong napaminawan, imong tuuhan. Colossians 3:2, seek the things that are above, not the things on the earth. Romans 12:2, be not conformed to this world, but be ye transformed by the renewing of your mind. Colossians 3:10, and have put on the new man, which is renewed in knowledge, epinosis, after the image of him that created him. Now, we cannot put on the new man without the true knowledge, the epinosis. Thus, ang matag magtotoo has to pursue his spiritual life by being doers of the word, doers of the true knowledge. Now, unsa tuod tong motivational virtue of love? Ang motivational virtue of love is personal love for God. Nga mo resulta og unsa pagsalig, pagtuo ngadto sa Dios, and develops confidence. Now, kining impersonal love, as compared to personal love, ang impersonal love is towards man. Kaya binimo, ang no says God, naara magaung-ung diha sa left lobe sa mentality sa magtotoo. And this has no spiritual value. Anara kutob diha sa wangan bahin sa iyang lobe, sa iyang mentality. Kinahanglan kini ma-metabolize, meaning ibalhin kini ngadto sa tuong bahin which is called cardia, o the believer's mentality. Aron kini mahimong magamit sa espiritualong kinabuhi sa maong magtotoo. And that has become epinosis to the believer's spiritual life. Now, when a believer says, Amen, to the true knowledge, kini nagpasabot og ako nagatuo. Nagatuo ako, I believe. That believer believes, accepts, embraces the Bible doctrine he hears and understands. Inomdumi nga ang atong pagtuo can only be developed maugmad lamang pinagis tong pagpaminaw, pagdungog sa pulong sa Dios. Roma 10:17. Oh, by the way, what makes a believer negative to God's word? Unsa man gyud maka negatibo sa usa ka magtotoo? Or what do you think are causes that the believer becomes negative to God's word? Unsa man? Unsa mahinungdan nga ang magtotoo magnegatibo, maragwa na siya. Dili siya manumaling ba? Well, ang tubag, ang iyang pagkarugante, iyang pagkamapahitason, dili siya matudluan. Kung tudluan ni mas kamaturan, sinta na siya. That's arrogance. O nga ikaduha, ang iyang mga preconceived ideas nga ning tapot diha sa iyang kanang kalag, kung gikan siya sa relihiyon, nintapot ning preconceived ideas niya. Mao na, there goes, unsay hingmatan, maupoyon sa pagkamatyan. You see? Now, sabi nimo, ang tao, dili magmalipayon, pinagining musunod. Minaw. Kining mga butang kung pag-isgutan, dili ni makalipay sa tao. Sa lapi. Dili makalipay. Material things, mga butang ba, dili makalipay. Ang kanang sa bading sex, sabi ni Seya, okay, sex na lang atong isgutan. Dili na makalipay. Ang gahom, dili makalipay. Ang pagdaig sa mga tao kanimo, dawaton ka sa mga tao,
dili makalipay. Ug bisan pag unsa, dili. So, man cannot be happy by money, material things, sex, paghihilawas, mamunti na ni Binsaya, power, approbation, etc. Dili ni makahatag og kalipay sa tao. Unsa man gyud ang makalipay sa tao, be? Mangutana ko nimo. First of all, okay, paminaw. Aron ka magmalipayon, mao ni ang tubag. Unas tanan, tuohi si Kristo nga imong maluluwas. Then, tun-i, ilahakat uni, tuohi, o unsa, gamita ang pulong sa Diyos sa imong kinabuhi. Then, tubo. Pagtubuan ng imong kanang-kalag. Grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. 2 Peter 3:18. Mao kana unsaon pagkat malipayon sa tao. That's how to be happy. Really happy. Sabot? Now, why really happy? Nga ato man ang giingog, really happy. Tubag? Tungod kay kining maong kalipay, gikan ka na sa Dios. Maunay kanang gitawag og plus H nga kalipay. Ihahago na sa Dios. Inumdumi itong tulo ka matang sa kamatuoran. The laws of divine establishment for both believers and unbelievers. Ikadua, ang maayong balita sa kaluwasan alang sa mga di magtotoo. O ikatulo, pulong sa Dios alang sa mga magtotoo lamang. Now, for believers, always remember the doctrine of life beyond gnosis. Bible doctrine nga wa mamitabolize, wa magaling, meaning God, the Holy Spirit, cannot metabolize it due to the believer's negative volition to believe the Bible doctrine understood. Wala kini espirituhanon nga kahulugan. It has no spiritual validity. Ang gnosis believer is not able to live the unique spiritual life. Dili. Gnosis raman siyang pagka magtotoo. He just lives by human viewpoint. You see. Now, going back to having happiness or how to be happy, a believer is able to experience God's happiness, inner happiness, when he reaches the maturity stage in the spiritual life. Human happiness only leans on people, circumstances, material things. Maura ilang sandigan. But divine happiness, inner happiness, plus H, leans only on the Word of God, metabolized nga Bible doctrine. Hinumdumi nga ang pagtuon sa pulong sa Dios is one thing. Apan ang pagtuo, pagdawat, paghangop sa pulong sa Dios is another thing. Di man eh. Ang kumalikon, studying Bible doctrine is one thing. But believing, accepting, and embracing Bible doctrine is another thing. That's why kita mga magtutuo gimanduan by the Word of God as be ye doers of the Word, not only hearers. Now Colossians 3:10 again, and have put on the new man, which is renewed in knowledge after the image of him that created him. He who is now in Christ is a new creature. Dili ni mabati, dili ni mo pagabation, but it is the believer's current positional truth. Kaya na makan ni Ginoong Kristo, nadugtong na hiusa ka naman niya. Kanang imong pagkaiusa niya, hangtod na, di na matangtang, o nahimo ka ng bagong binuhat. So, it is the believer's current condition. He is eternally saved. He is imputed God's perfect righteousness. Gisuluban siya sa pagkamatarong sa Diyos. Hangtod na ang iyang pagkaluwas.
ang iyang nga gisuwat na didto sa libros kinabuhi sa karnero. His name is written in the Lamb's Book of Life. O giyatagan pa gyud siya katluag siyam ka mga absolutes that are irrevocable. Di na mabakwi. Pandiha sa versikulo 10 sa Colosas 3, it speaks of the believer's new life. Life beyond gnosis. Kining life beyond gnosis is his unique spiritual life. Eusebia, godliness. O din himahuman ang atong pagtuon ni ining maong tunanan, doktrina, o hinaot nga ikaw nakapupo o may nungdanon bililhong mga prinsipyo o mga kamatuoran diha sa pulong sa Dios. Ugma doon lang sa tilaing pagtulunan. Ayaw kalimot sa pagpakiguban kanato. Hangtod gyud kini nga kuhaon tang Ginoo Kristo during the rapture. Magampo ta. Balaan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo ni ining grasya nga mong ipahimuslan. Now, ikaw nga dili pa magtotoo, by the way. You can possess eternal life right now. Tungod ka ang Diyos nga anak, nagasangkap kanimo kaluwasan. Si kinsa katong motoo, may in Him have eternal life, John 3:15. Just as in confession, so faith alone in Christ alone is non-meritorious. So pinagi lang sa yano ni mga pagtuo, simple act of faith, diha kang Ginoo Kristo. You can be born again. You can become a child of God and a member of His royal family forever. And this is yours for the taking. This is your opportunity, my friend. Wherever you are. Asa ka naman may mutang karon, nagdungog niini, you can offer a silent prayer ngadto sa amahan. Ingnon nimo nga amahan, salamat. Kung akong tuhuan sa Ginoo Kristo. Akong dawaton siya, ingon nga akong manluluwas. That is the moment of your eternal salvation. Therefore, believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Salamat o Diyos ni grasya nga among ipahimuslan. Kumanay kami sa among pagbuwag-buwag ni nga dawa. Dada kami pagbalik ugma din aron kami makapadayon ning among espirituhanong pagbuylo. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Kristo. Amen.